Gipasigarbo sa kadaguan sa ato ang simbahan ang ika-500 katuig na nga kasumaran sa Kristyanismo sa Pilipinas. 500 katuig na nga nahimong Kristiyano ang nasod nga Pilipinas, ug sud sa 500 katuig daghana nga mga kausaban. Sa kakaraanan nga panahon, ang ato ang kaparian maapay mangumbinser ngadto sa mga tao aron mahimong Kristiyano, mutungas og unay ngadto sa bukid ang ato ang mga pari, ato ang mga misyonero, mag-uma, mangisda, ug uban pa mga buluhaton sa mga pobre aron mapaduol ngadto sa mga tao, aron ato ang katawhan makarelate sa ilahang idolo nga mautig sangyaw sa pagtulunan ni Kristo. Kagahapon, apel sa pinasidunggang dinapit sa ika-500 katuig na nga Kristyanismo sa Pilipinas, ang representante ni Pope Francis, si Arsobispo Papal Nuncio Charles Brown. Og matod pa ni Arsobispo Charles Brown nga dakong garbo para diri sa Cebu City, kay dinhi ang liso sa Kristyanismo gitisok og ni kaylap sa tibuok Pilipinas, og ni kaylap pagyud sa nagkadaiya mga nasod sa tibuok kalibutan. Pero human sa 500 katuig na nahimong Kristiyano ang Pilipinas, kumusta naman ang kahimtang sa ato ang mga magtotoo? Kumusta man ang gihimo sa ato ang kadaguan sa simbahan? Dili ka kutubra makasama sa celebration, dili ka kutubra sa mga wali og mga misa, dili ka kutubra sa nagkadaiyang nga mga seremonyas, apan wa na kay natagad og unsay mga nagunang panginahanglan sa dakong panon sa katawhan, labi na sa panon sa simbahan nga Katoliko. Ngano nagkadaghan man ang ibali gikan sa Katoliko, ug naminaw ta sa nagkadaiyang nga mga wali sa ato ang kaparian, tungod sa kadaghan nato nga mga Katoliko, di na maatiman tanan sa ato ang mga pari. Tinuod na. Pero kumusta ang pagkinabuhi sa ato ang mga pari karong panahon na? Nisubay ba sila sa pagtulunan ni Kristo? Ila bang gituman ang gitawag og vow of poverty nga mao ilahang gipanumpaan nga dili magpatuyang sa mga kailibgon, nga dili magpalabi sa kabuhong, aron dili sila masawayan sa mga magtotoo? Matod sa ato ang Santo Papa Pope Francis, kinahanglan ang magbalantay sa karniro manimaho usab nga karniro. Unsay buot ipasabot niya na, ug unsay gisangyaw sa ato ang mga pari, ilaha ka ng puyan. Ug moingon ang ato ang mga pari, pakana ang mga pobre. Not necessarily nga ato anang literal pagsabot nga pagpakaon dyan sa mga pobre. Himaw na ato nga example, ang kinabuhi sa mga empleyado sa ato ang simbahan, og sa nagkadaiya nga mga religious and charitable institutions nga ang nagduma mga pari og mga madre. Nganong kasagaran og dili man gani tanan, halos tanan nga mga empleyado sa ato ang simbahan kuwang man og benepisyo. Nganong wa man nakakumplay ang ato ang mga pari og mga madre sa sakto og sa minimum nga sweldo? Ngano nga ang uban nga mga empleyado daghan kaayo nag-alagad sa simbahan,
wa may SSS, wa may pag-ibig, wa may PhilHealth, why overtime pay, why holiday pay, why 13th month pay, why retirement pay. Di ba ang atuaman nga simbahan ang magkasangyaw sa kamaturan? Kinahanglan mo sunod usab nga to ang simbahan ug unsay mga balaod sa pamuo. Nganong sila mismo utro man nga mga violators sa katungod sa mga trabahante. Nagkadaiya nga mga religious and charitable institutions nga nagduma mga pari o mga madre ang mga donation binudiga atol na sa paghabwa sa mga sinsilyo pa lang kinahanglan mo gamit og pala amo kuha sa mga sinsilyo ug isuod kana ngadto sa sako. Pagkahuman ayungan ang mga sinsilyo sa mga trabahante ug adto istak sa budiga. Sinsilyo lang na. Wa pay labo to ang mga papel di bangko. Pero how come nga sa dagko og income sa ato ang nagkadaiya nga mga charitable o mga religious institutions nakuwangan sa benepisyo ang ilahang mga trabahante? Pasalua padre, pinarangkahay taani, pasalua sister, mother, kay matod pa sa tuang Ginoo, usahay sakit ang kamatuoran. Maunay kasagaran nga kahimton sa inyo ang mga trabahante. Monsignor, Eminence, Reverend Father, Sisters, Mothers, gikuwangan ninyo og mga benepisyo sa ilahang pagparabaho. Di ba niingon man ang Ginoo pakana ang mga pobre? Panahon niya humili, bugnaw kay mo og tingog, muingon mo atong napakanon ang mga pobre. Unya na inyo ang kaugalingong janitor. Wa nagminimum ang sweldo. Gawa siguro adto mga parokya nga gamay gyud income. Ha? Ato ang masabtan kay kamay mag-income. Labi na to mga parokya nga to nahimutang sa bukid. Pero di na lang nato nganlan. Sa Cebu City, pila man ka mga simbahan dinhi nga purti ka mga dato. Nga ang mga pari o mga madre magsakay og mga high-end nga sakyanan. How come nga hapit ng lumsi sa gutom ka na ninyo ha mga trabahante? Reverend Father, Monsignor, Sisters, Mothers, kinintos ka tuig naman ka ha? Ngania kita karon nagsaulog sa Kristiyanismo sa Pilipinas. How come ang inyo kaugalingon ng mga trabahante? Hapit lang ninyo pangayon ang kusog ni ana kay inyo ang ginikawan sa nagkadaya mga benepisyo. Dako ning hagit para ninyo. Mga pari, mga madre, Monsignor, ug apel na ato ang mga arsobispo dinhi sa Pilipinas. Ug i-audit karon dayon ug pilay asset sa ato ang simbahan. Ako nagtuo. Although wa tay ebidensya, pero ako nagtuo nga mas dato pa ang simbahan kaysa ato karong gobyerno. Ug i-audit ang ilahang kwarta karon sa ato ang simbahan, ako nagtuo nga mas dato pa sa bilyonaryo sa tibuok kalibutan. Mas dato pa siguro ang ato ang simbahan kay ni Bill Gates. Mas dato pa ang ato ang simbahan ni Henry C., ni Manny Villar, ni Igo Kungwi, ni Subil de Ayala, ug uban pa mga dato. Mga milyonaryo o bilyonaryo nga ni top sa pinakadato nga mga tao sa tibuok kalibutan. Pero dili man na i-audit sa ato ang gobyerno ang ilahang panulungan. Kaya may gitawag og separation between church and state. Lahi sila nga matang sa estado og nirespeto ang atong gobyerno sa liderato sa ato ang simbahan. Suwayan og audit ng mga ospital, mga eskwelahan,
mga dormitory nga na nag-iya mga madre og pare. Portin dakuwag income ana. Pero way buhis-buhis. Tungod sa katarungan nga gipanag-iya sa religious institution. Ug kunuhay ang mao nga income gamiton purely para sa relihiyon. Now, 500 katuig naman ang Kristyanismo sa Pilipinas. Naabatikti natin man ba ninyo og tarong mga fathers, mga mothers, mga sisters ang inyong panon? Iso man kaayo magsigi lang mo og luhod tibok adlaw dinas altar. Unya nagkutoy ang tiyan sa inyong mga trabahante. Panahon nga magkasakit ang iro ni padre, tagon dayon niya iyahang janitor. Janitor, dali dong, dali. Kaya akong iro dong, gihilantan dong. Dadane sa veterinarian dong. Oh. Gamit-gamita dong, ipagamit ako ang bag-o, brand new nga sakinan dong. Ihato dayon ni sa ato ang veterinarian. Kining ako ang pinangga kayo nga iro dong. Kay mahalo naman ni dong, shih tzu naman ang iro adong. Dali dong, ay hinahinay brihok. Karag-karag itaon ang janitor. Kaya ang iro sa pare, kinahanglan madadayon og veterinarian. Gikas veterinarian, doon na resita nga mga vitamins o mga tambal, giinan sa pare ang iyahang labandira. Oy, labandira, day! Oh, day! Ikaw may atiman aning ako ang pinanggang iro, no? Ipainom ginipirmi ha, ayagid at aniday. Ang vitamin aning akong iro. Kay mahalon ka ng iro, aday. Ang iyahang tambal, tumama ginaday. Pero sa panahon nga ang janitor o ang labandira nagkasakit, Dre, laban man akong Dre, pwede mo hapdi sa koron, Dre. Ama ba? Abasin og madara si mohang lawas, di na madabitaw, Dre. O sige, hapdi lang. Dre, pwede kong mobile load di mo, Dre, og 500 lang, Dre, kay para palit tambal, Dre. Ay, barato ng tambal. Oh, dahil 20, oh. Pati ito ba jisik? Asa mas mahal na kinabuhi? Ang mahal sa iro? Mahal bang kinabuhi sa iro? Ikumpara sa tao? Ako na naghihimong example, pero kadto mao nga example, tinuod ka nga experience sa mga trabahante sa usa ka charitable institution. Karon, o maghisgot kita negosyo sa atong simbahan, tulo ka mga dagko negosyo ang ilang gisudlan. Ospital. O ma-admit ka ng ospital nga gipanag-iya sa mga pari o mga madre. Perteng mahala. O di ka makabayad o hurot sa baranan, i-detain ang pasyente. Nagtuman pa ka na sa sugo sa Ginoo? O sa may sugo sa Ginoo? Tambali ang masakiton. Not necessarily man gyud imuhan ng literal sa pagsabot nga mangunang yun og tambal ang pare sa masakiton. Kanang ilaha mga institusyon unta at least buhis kana sa mga tao. Pagkonsider itong buhis na buhis sa simbahan. Actually og aretas gobyerno buhis, pero kana offering donation sa atong simbahan equivalent sa buhis. Mura ko na og buhis gapon. Donation kana sa mga tao pag-finance sa mga ospital. Unya panahon nga ang ilaha mga membro magkasakit, i-detain sud sa ospital. Kaya wa pa nakahurot og bayad sa bill. Nagtuman ka na sa sugo sa Ginoo. Aritas mga eskwelahan, magtibaw in taon ang uban nga mga bata kay wa patikan ni father sa final exam. Nihangyo untang bata mag-promissory note lang. Wa gi mo sugot. Nagtuman pa ka na.
sa sugo sa ato ang Ginoo. Apil sa gisudlan nga negosyo sa simbahan, mga dormitory, tanawa ra guni nagkadaya mga dormitory nga mga mahal kayo, sagad sa nagmanage ana mga pari ug mga madre. Ug atong i-audit ang income ana, portin dako pero way buhis na. Manudlo sila ang ato ang mga pari ug mga madre at timanon ang mga kabus. Pila naman god ka mga pobre nga ang gipuy-an yuta nga gipanag-iya sa simbahan ilahang gipadumulis. Kay kuno ang katarungan gamito daw sa simbahan. Siya raw naging mulaing magamit. Asa naman itong inyohan gipanudlo? Nga at timanon ang mga pobre. Nganom ka ng uban na mga kabus in town nga na dinha na sumok sa yuta nga gipanag-iya sa simbahang Katoliko sa yunon manaog demolish. Ha? Nga naa man kahatas Ginoo. Usahay medyo manlimbaw ta ang atong balhibo. Atong gi-celebrate ang 500 katuig na nga Kristyanismo sa Pilipinas. Apan kumusta man ang kinabuhi sa mga membro, sa mga Katoliko, nganong si Manny Pacquiao nibalhin man og laing relihiyon. Katungod hinuuna ni Manny Pacquiao nga mo balhin og laing relihiyon, pero atong pangutan-on ang mga pari ug ang mga madre. Usa ka hinungdan, nganong si Manny Pacquiao nibalhin og laing relihiyon? Ha? Unsa ka hinungdan? Niadto ang mga pari muadto og bukid. Kat yung bukid kay dunay nagtinga kinahanglan mahatagan sa katapusang bendisyon. Pero ang uban nga mga pari di na mohimo ana. Dunay tumong gabi manuktok sa simbahan. Mayo, padre. Ang pare ka nakatug na. Ang niabli mao ang sakristan. Unsay ato na si padre amo taning pabendisyonan ang nunamgoy namatay o mahal lang nga mabendisyonan in taon. Dili na ba pa disurbos padre? Dili man na mo ay batasan sa ato ang mga pari kaniadto. Si Pope Francis, pagbisita niya sa Tacloban, usa may gisakyan para mapakita ngadto sa iyahang panon ug aron masunod sa ato ang mga pari kinahanglan puyan ang gitawag og vow of poverty. Mas hayahay pa gani ng inyong multicab. Ha? Mas luag pa ang sakyanan sa mga barangay tanod. Ngagi sakyan ni Pope Francis. Pero ato ang mga pare ron, mga high-end kayo o mga sakyanan. Unya, ugunay mga misa kasagaran, i-mention yun, pirmi, kinsa to mga sponsor. Atong sponsor karon nga misa, atong pasalamatan, si Lito Balispin, atong pakpakan. Sunod ugma nga misa, atong sponsor si Alan Polistico, atong pakpakan. Ang ilahang grasyang nadawat ikas Ginoo, ilaha usab nga gibalik, gi-offer para sa kahimayaan sa Ginoo. Usahay murag marog at tumalhibo no. Hasta di sa mga misa doon ay mga VIP. Ha? Kay mga sponsor hangtod ron gi-practice para. Pero si Pope Francis tan-aw siya practice sa nagkadaya mga parokya na labihan ng kabungga. Igon lang itao mo liraw ang mga mata sa ato ang Santo Papa.
sa dihang bag-o pang nakalingkod si Pope Francis, apil sa iyahang giatubang ang mga madre. O ang giina ng mga madre, sisters, ngano kusman magkabagnaw? Smile! Smile, sister! Smile! Kaya ang mga anak sa Ginoo, malipayon, ayaw pagkusmod. Ngayon tanaw na masigil mo kusmod nga sa mga tao. Ha? Magkasugat kag madre. Mayong hapon, sister. Liro lang mata. Oh. O siya, kasugat kag pare. Bediadre. Oh. Sakto paghana. So, sa kinindos na tuig na, ng Kristiyanismo sa Pilipinas, i-review ninyo, mga pare o mga madre, kung unsa may reform ning ato ang modernong panahon sa ato ang Kristiyanismo. Wa ka mo nagpalabi lang o parato. Pero talaga maan ang kahimtang sa mga pobre. I-recollect ang mga panghitabo kay di na ta sa 500 years nga kasumaran sa Kristiyanismo sa Pilipinas. Pero ato ang pangutanon, ang pulso sa katilingban para ninyo. Inyo habang natagamtaman, nga natarong kamo og atiman sa kadagkuan sa ato ang simbahan,